Mao din ni ang pagsugod sa among dream house. Gisugdan nako sa paghulog og mga coins pero wala ko kabalog para asa ni siya ug unsay purpose. Basta akong banar gusuguan. Kay lagi daw pampabuenas or swerte. Ingon pud ko niyag dili man na sa pagbutang og coins ang swerte. Naara na sa tawo basta maning kamot dala maning tiil. Di ba tinuod? Kay kung magtanga ra ta gahuwat sa swerte, aw pas mo ta oy. Maong maning kamot ta kay kung magpabilin tang uyamot, kaminusan ratas mga feeling dato. Lahi ra jud ning akong bana oy. Katabang-tabang jud siya para makasave mig baryo nun sa labor. Kay ang bayad ana niya magabi ra man. Agoy. Dugay ra jud namo ning gipangandoy. Gusto namo nami kaugalingon nga balay. Kanang amo adyong hinaguan ba? Kanang di nami mangipon sa ginikanan. Kanang dili balay sa ginikanan among gipuy-an. Thank you di ay sa parents sa akong bana sa pagtugot nga diri mi magtukod sa among balay-balay. Dili man dako ang akong sweldo monthly pero at least nahinahinaya na namong pahimo. Kaysa sige ra magastos sa walay hinungdan. Unya diri nga side nagpractice kog unsaon ni siya paghulma. Dili man di ilalim kay sakit jud siya sa kamot. Oh, look at my hand. Maunay kamot sa kugihan, char. Year 2019 di ako nag-start mag-vlog sa YouTube pero gamay pa kog followers at that time. Then year 2021 while wala pa ko income sa YouTube na maligya tawon kog mga kakanin. Ako pa nang isuroy para dali mahalin. Until 2022 nag-start ko sa akong new content nga song parody which is kanina nga Lady Jean. Then what dam nga nag-trending ang isa sa mga video. Mao nang giganahan na dayon kog compose kay naikwarta diri. So kani, adlaw ni nga Domingo, nagtabang-tabang ko sa akong bana. Then na-realize na ko nga dili man di ilalim ning trabaho nog mga lalaki no. Naingon pa ko sa akong bana ana nga kung kaya sa laki, kaya pud namong mga babayi. Char, di pa maulan da ito pagkagabi eh. Pagka September 2023, nakurat ko sa earnings na sa YouTube. Kay for the first time, nahitabo nga naka $1,600 mi or 92k kapin sa peso. Then, sa month of October po, naka $990 mi or 53,000 sa peso. Bisan gamay ra ni nga kantidad para sa uban pero para namo dako na kayo ni. Maong gituman gyud namo ang among plano nga magbalay kay ang kwarta lira ra ba kay mawala. Nasugdan ni adtong October 28, 2023 pero nahimuot lang ming duha sa akong bana kay usang adlaw pa gani nahunong dayon ang patrabaho kay ang among sweldo wala ni sulod sa among bank account. Aw, action ka bala ka oy. For now, nagtigom na pud mi para iatop aning balaya. Ug unta by December 2024 diri nami magsaulog og mutagbo sa bag-ong tuig 2025. Maong please do subscribe my YouTube channel then ayaw i-skip ang ads para naami ikatop sa among balay. Bye.